Ito'y nakailain ni mo ni sa insektong anay itom o sa miaging linog o bisan pa man gani karon ng aftershock ang ilahang mga balay nangadaot naguba mo ni sila nga nangita na pud sila ilahan na sang kapuy-an sa marasad natong mga tawo nga pagkaluoy jud nangaguba ang mga balay unay mga nangamatay labi na dito sa Bugo City. So mausad ang mga insekto na daghan kaayo sila na nagpano, nagkuyog jud sila, asa sila padung. Luoy kaayo ang atong kinabuhi karon pa man sa mga kinabuhi sa mga tanang hayop, mga insekto. Gihasi jud og maayo sa maong linog, magsige lang gani gihapon og uyog-uyog. Abang nanjud ta ninyo og ampo sa Ginoo nga para nga di kintaw ni mahitabo ning dabigwan nga linog. Kuyaw kaayo ang ato ang kinabuhi nya nagkatag pa jud ang ato ang mga pamilya tungod nagkalain-lain ang mga trabaho apay na nag-eskwela. So tabang intawon tag-ampo ninyo.